Hi, kapamilya, sa tanan nga kapamilya. Una sa tanan, mangayo po pasensya sa inyong tanan, lalo na jud sa mga anak ni Sukarno. Pasensya lang jud mo nga wala ko ninyo nakauban diha. Gustuhon ko man nga makauban mo sa panahon nga ingon aron, sa kasakit ninyo pagsubo, pero ayaw ninyong sabta nga, bisan wala ko, tungod kay wala ko din na, dili ko nyo kauban nga nagsubo sa sitwasyon. Kay kung gani, kung doon na may mas labaw na sakitan sa sitwasyon is ako na. Tungod kay mas daghan ang mga panahon nga nagkauban mi. Nagtuo ko nga sa pag-uli nako naay musun napay mutagbo sa kuha kay siya man jud na ang unang adto sa balay pag mahibal-an yang naanak ko. O nag-isip ko nga kung makauli ko, wala na'y musugat. Emotional ra jud kaayo mga kapamilya. Pero di jud ko gusto mo istorya bahin ani kay gusto mo hilak, pero gusto kong ipaabot ang ako ang pagsubo diha sa inyo. O kung kini istorya nako maabot pasad ni sa madunggan pa ni Dudong, kung makadungog man siya, pasensya na dong kay wa jud ko kauli samtang buhi ka pa. Wa jud ko magdahom nga mulakaw kag way balik-balik karon nga wala pa ganit nag wa pa ko kabalik. Daghan pa tag plano, di ba? Mabitaw nang hinungdan nga dili ko kauli tungod manggod nasayod man jud ka kun unsa kadako sa mga panginahanglan nga among ginaatubang. Og nagampo man ganit nga kung mahuman na unta ni makabalhin ta unya. Nagplano man jud ko nga kung makakuha ta og lain nga area, maghimo jud ko og kanang prayer house para sa imuha, para makauban nimo ng imong mga kauban din ha sa imong kagrupo sa prayer. So mao jud unta kong plano nga himuan ta kag ingon ni anak nga balay nga mahimo nimo silang patulugon bisag mag-overnight pa mo. Wala na ako gisulti sa imuha kay kabalo ka naman dili man ko kaayo nga maistorya og kanang wa pagani, pero naa jud sa kong plano na para nga dili mo unta nga madisturbo og kanang dili mo maikog nga diha mo sa balay. Gusto jud unta nako nga mahimuan mo inyong kaugalingon nga prayer house. Pero tungod lagi kay wala pa man nahuman ang atong problema, mao nang wala pa jud nako nasugdan ang maong plano. Pero tungod kay mao naman jud ni ang nahitabo, di na ko angay mabalaka kay mas labaw na sayod ang Ginoo, siya ang mas maayo plano. Kung wala man nahitabo diri sa kalibutan, aside kung ang Ginoo nag-andam og lugar para sa imuha nga makauban nimo dili lang ang pipila kundi ang tanan nga nagasimba o nagaalagad po sa Ginoo. Abi nimo, dong, congratulations, mao jud na ako maistorya sa imuha. Tungod kay, kung tutuusin, napakaswerte jud nimo, bulahan ka kay ikaw ang nakasunod sa giingon sa Biblia nga magtukaw sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, kay naabtan jud kaniya nga namuhat para sa buluhaton sa Ginoo. Muna ako makaingon, wag ko ang kabalakan sa imo 100% na jud ka sa kamot sa Ginoo jud. Tungod kay naabtan jud kaniyang namuhat para sa iyahang kahimayaan o para sa iyang buluhaton nga mao jud na ang atong tumong. Mo nang ako makaingon nga swerte jud nimo kay kitagahan kag higayon sa Ginoo, ingon ana imong kinabuhi. Mo nang pasensyahi pud ko kung dunay mga panahon nga nalain ka, bisan tinuod siguro di na ako mahibal-an kung nadunggan pa ba nimo, pero ang ayo lang ko daan nimo pasaylo sa tanan.
Kay ako mga plano sa ako alang man na Ginoo ra yun nakabalo sa akong mga plano unta, wa na ako na isulti sa imuha. Kay kanang kailan ka sa batasan nga di gyud ko uing nga gusto istorya og kanang wala pa. Buhaton unta nako na sa panahon nga mahuman na jud unta ato ang kiato bang nga panginahanglan. Karon dong kay mulakaw ka naman, mula akong isulti, pasensyahe lang pod ang akong mga kinaiyak kung doon naman kay wala pod nagustuhan. O salamat kaayo pod sa mga panahon nga nakauban ka namo diha. O para sa mga anak, isa lang yun ako maistorya sa inyo ha, nga kining nahitabo karon na jud ko'y nakuha nga naintindihan sa sitwasyon. Kinahanglan jud magmaayo mo sa inyuhang pamilya. Kay sa panahon nga ingon ni ini, pamilya ra jud ang muduol sa inyo. Walay lain bisang pagpila pa ka tao imuhang unahon, dili sad sila muduol sa panahon nga ingon ani nga sitwasyon. Maunang maghinigugmaay mo, magsinabtanay mong mag-isuon, magpamilya, kay walay laing makatabang sa inyo sa panahon, sa kalisod. Kundi kamo ra jud nga magsuon. Kung doon namin mga tao nga mutambong, salamat. Pero ang tinuod lang, ang pinaka-importante sa tanan, pamilya ra jud ang naajud sa imong kiliran. Maunang kung naamoy mga kay ubos, mga kasakit sa inyong mga kapamilya ninyo din ha, magpinasayloay na kay tungod kay dili taas ang atong panahon sa kadibutan. Di ato mahibaw-an ang panahon. Dili man sa tigulang na ka, kay walay edad nga gipili. Ang Ginoo ray nakabalo sa atong kinabuhi. Maunang sa pa magpadayon ta sa pagpangalagyan sa Ginoo nga parehas kay Sukarno tan-awa, siya ra jud ang nakatuman pod sa giingon, swerte siya kay siya ang nakatuman sa giingon sa Biblia nga managtukaw kamo. Mao man ang giingon sa Biblia nga pagtukaw ka nang nagapamuhat ka sa buluhaton sa Ginoo ug maabtan ka sa ingon anang kamatayon, mauna siya ang but ipasabot. Siya swerte jud kay mao jud na iyang gikabisihan sa mga pila ka mga panahon na lang nga nahibilin sa iyang kinabuhi. Og hangtod nga nabutuan siya, naadyo siya sa kamot sa Ginoo. Maunang karon sakit man tungod kay mingaw, para sa iya lalo na sa kuha, nagkunahuna ko nga kung mauli ko wala na Sukarno nga mo duol, tagbo. Pero may kalipay ang akong kasing-kasing tungod kay nakasiguro ko nga nagyud sa kamot sa Ginoo. Maunang salamat sa inyong pagsabot o sa tanan nga mga kapamilya nga naa din ha karon. Salamat sa inyong pagtambong bisag wala ko din ha. Isipa lang ninyo nga na ako o salamat, daghan salamat sa inyong pagtambong kana lang. O sa mga bisita di ay, sa mga pastor o sa tanan, lalo na sa mga kaubanan ni Sukarno sa iyahang grupo, sa prayer group niya, kanunay mag-anha din ha, padayon gyapon mo sa inyong buluhaton bisan wala siya. Isipan ninyo nga doon na ni graduate sa inyong kauban. So congratulations para sa tanan. Salamat. Bye-bye.